DRPS 2. Maayong mahinumduman na si Jesus kinsa'y naghatag sa mga grasya o nakahatag o daghan. Siya kinsa'y naghatag o higayon, nakahatag o labaw pa. Apan siya kinsa'y naghatag sa iyang kaugalingon, nakahatag sa tanan. Himuwa kinina o sa kapaglagway sa atong mga gasa sa Pasko. Maayong Pasko o malinawong bagong tuig. Mensahe gikan ni retired Colonel Leonie Roy Ga uban sa iyang banay. Lahi ragyod, ubang ta. Good tidings we bring.